ime naghatag og paglaom sa atong mga kinabuhi. Ang kalibutan ng mga lawito naghatag ng mga pagpahinumdum sa mga suliran. Apan ang mga lawito nga iya sa Panginoon naghatag natong kasiguruhan og paglaom ni ining kinabuhiya. Come on, hallelujah, hallelujah. Usa kung naamantay awiton, muawit ta para sa Ginoo. Kung naamantay daygon, daygon nato ang atong Ginoo. Kung naamantay simbahon, simbahon nato ang atong Ginoo, mga kaigsunan. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Andam na ba ang tanan, mga igsoon? Salamat sa mga pulong sa Diyos. Hallelujah. Amen. Nga sa matag kanunukon niya, nahibalot ang mga igsoon nga ang pulong sa Diyos mao ang pagkaon sa atong mga kalag. Hallelujah. Pagkaon sa atong mga kalag, mga igsoon. Amen ba? Amen. Tanan nga naapa niya, mingon, amen? Amen. Hallelujah. Nakasigurado ko, mga igsoon, nga kung naalang ta diya sa presensya sa Diyos, naalang ta kanunay sa buluhaton sa Ginoo, nakasigurado ko nga naa ta sa kasiguruhan. Hallelujah. Kung ang tao malayo na diha sa Ginoo, mga igsoon, praise God, mahimo nga atong kinabuhi naas kadelikaduhan. Delikado ang kinabuhi sa tao kung wala na diha sa Ginoo. Amen ba? Amen. Open your Bible, mga igsoon. Amen. The book of Hebrews chapter 2. Hallelujah. Praise God. Ato nang ablihan, mga igsoon, diha sa Hebrews chapter 2 verse 1 to 4. Amen. Hallelujah. Praise God. Magsamtang ato nang basahon, mga igsuon, sa dayag na pagkabasa. Salamat sa mga pulong sa Diyos na ato na sa madunggan karon. Malipayon ba ang tanan, mga igsuon? Amen. 2 verse 1. Damo na to itong panudlanan, mga igsuon. Hallelujah. Pulong sa Diyos. Nagaingon, therefore, we ought to give the more earnest heed to the things which we have heard, lest at any time we should let him sleep. For if by the word spoken by angels was steadfast, and if every transgression and disobedience receive a just recompense of reward, how shall we escape if we neglect so great salvation, which as the first began to be spoken by the Lord, and was confirmed unto us, tanan mo ingon, confirmed unto us, by them that heard him, God also bearing them witness, both with sign and wonders, and with various miracles, and gift of the Holy Spirit, according to His own will. Mga igsuon, nabasa na to ang pinulungan English sa mga pulong sa Diyos na ito karon, mga igsuon kong paminawan. Dumalahon ko kamo sa mensahe na gaingon, remember, praise God, remembrance. Tanan mo yung remembrance. Ignay mo katapat nga remembrance. Praise God. Ipiyong na ito mga mata, gamhanan ng balaan ng Diyos, pipila ka mga gutlo amahan, maminaw kami sa mga pulong Ginoo nga gikan kanimo, binasa sa imong alagad ang imong pulong sa kasulatan. Nagaampo kami o Dios nga niningtak na amahan. Hallelujah. Samtang magpatalinghog kami Ginoo, hallelujah, ang imong balaang presensya mo ay magapanguna sa among kaliwanag. Dalaygon ka sa walay katapusan, panalangini kaming tanan, o ikaw o Dios, among gihangyo amahan, nga ikaw mag-aabog sa nang pagduha-duha, ikaw mag-aabog sa nang buhat sa kaaway, niningtak na o Dios, na dili kami makadawat o makapanalangin ng Espirituhanon. Sa pipila ka mga gutlo o Diyos, madawat na mong panalangin, pinaagi sa imong mga pulong, ubos sa imong ulipon, iyong pagagamiton. Dalaygon ka, to God be all the glory. In Jesus' name we pray. Tanan mo ingon, amen. Amen. Tanan mo ingon, amen. Amen. Sa dili pa ka mulingkod na mano o kaduha, ignon mo ang inyong kalamano nga maayo ang Diyos kanimo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. So maayo ba ang Diyos kanimo? Amen. Maayo ang Diyos kanato, mga igsuon. Walay duda. Dili na ta kinahanglan magduha-duha. Ang atong Diyos maayo. God is always good. All the time. Tanan mo ingon, all the time. Kung sa man ang makanunayon, sa kanunay, maayo ang Diyos. Usahay lang, mga igsuon, kita nga tao, dili maayo sa Diyos.
Kita nga mga tao, mga igsoon ko, hallelujah, kung ato kayong tanawon, atong gibuhat adlaw-adlaw, praise God. Yung mga binuhatan na to, kung ang Ginoo mo'y atong pahukmon, paistoryahon na to ang Ginoo, mga igsoon, kung unsa ni atong mga binuhatan, moingon gud ang Ginoo nga dili gyud ta maayo. Pero sultihan ko ikaw, mga igsoon nining orasa sa kautuhon. Kapila kapilo naghimo ta og dili maayo at tubangan sa Dios. Nagpabilin nga ang Dios maayo kanimo. Amen. Muspon ako ang Dios nagpabiling maayo kanimo. Hallelujah. Og dili niya buot nga ang tao malaglag, dili niya buot ang tao mga igsoon mapahamak sa iyang kinabuhi. Kundi paabutol paghihapon sa Ginoo nga ang tao makakaplag og grasya diha sa iyang kamot. Makadawat og mga panalangin diha kaniya mga kaigsuonan ko. Kaysa tinuod ang Dios wala maghikaw sa iyang grasya. Wala gilaog sa Ginoo ang iyang mga panalangin. Amen. Gusto sa Dios panalanginan ang tanan. Gusto sa Dios nga ang tanan mo dawat og grasya. Praise the Lord. Timaan ni ana igsuon. Pag ang Ginoo magpaulan, ang tanan bisan lautan gipaulanan. Hallelujah. Pag ang Ginoo pagawas sa mga igsuon ko og sanag sa adlaw, dili lang maadlawan ang mga tao nangalagad kaniya. Bisan pa man ang mga tao ay pagpagawa sa pagpangalagad, gihatagan gihapon niya kahayag sa adlaw. Yes. Hallelujah. Everybody say hallelujah. Hallelujah. Diha nako napamatud-an nga ang Dios puno sa gugmang grasya. Amen. Kay kung ang Ginoo tao pa, kay kung ang Ginoo sama pa nimo, way mabiling dautan. Kay kining mga dautan lami kay pamatyan ritso. Kadungog mo? Kining mga tao naghimong kalapas tanganan, kalami kay pantok-on ritso. Kini mga tao sa bugang, lami kayo paghiluan. Kini mga tao hilang tunon, lami kay panglungguag liog. Brad, kung ang Ginoo ikaw pa, way mabiling tao sa kalibutan. Hallelujah. Amen. Nga naman, kaya ang tao mabura kay pailog. Ang tao mabura kayong utong. Salamat nga ang Dios dili pareha og tao. Salamat ang Dios mapuangonon. Salamat ang Dios puno sa grasya, puno sa kaluoy. Ipaabot pa niya nga ang tao makabalik sa pagpangalagad. Praise God. Hallelujah. Pero ayang kumpiyansa. Kay base di ka kabalik. Ipaabot na sa Dios, Brother John, nga makabalik ta. Pero ang problema kung di ka kabalik. Hallelujah. Oh, hallelujah. Puno o grasya ang Ginoo. Talang ba yun, amen? Puno o kaluoy ang Diyos. Ang tanan na adya kaniya, kaluoy ang pagtagad sa tao. Pero mga kaigsuonan ko, kita nga mga tao, dili unta ta makalimot nga naay utlanan ang atong mga gininhawa. Para ba yung remembrance? Remembrance. Kasabot pa mo sa ng pulong remembrance? Bindok na ba ng pulong nga sister ka ng remembrance? Kaya abi ninyo, basta na ani magsugod og pangamuyo sa dalaga, muhatag kahit mga remembrance. Kasabot pa mo sa remembrance? Igna ko ni mo katapat kung sa man ang remembrance. Diba? Karunday kay gisugot ko nimo. Nagkakalipay ang akong kasing-kasing. Kining akong panyo nga mahalon. Ako ning ihatag nimo. Nakalimot kayo mo naman nila simbahan. Ako ning ihatag nimo. Pagpamatuod saksi ang buwan o ang mga bituon. Nagisugot na ko nimo. Busang tagaan tagagandumanan. Ha?
kaplag, palahubog na kayo. Di pa makita ang naong, nangita ang mga pulis o suspect, ay pakita, kay naong pa lang suspect na. Lagi, yung mga naong na to, tanaw ni mong naong na, naong sa kawatan, naong sa mipis, naong sa tulisan, naong sa ultapir, bisag unsaw ni mong ismail, naong yapon ni mong kawatan, bisag unsaw ni mong tanaw sa amin, ang atong mga naong palahubog. Lingi ako na yung katapat. Tanawa ko ng naong. Sa mga naong ng munisipyo. Sa mga naong nga be? Kining naong nga palautang, di ba ba yan? Sa tanaw si manong naong nga, kining naong nga barang pinustos. Kung sa karaan pa, sa karaan pa ka ng, sa na, hunsoy? Sa birot? Kining naong nga barang sa birot? Braba ni si Amen? Kining naong nga, grabe. Naong palandaan, sugaron na kayo. Naong palandaan, murag baba sa lumnik na tanduay. Diba? Tanawan ninyo yung kaugalingon niya biyan to. Tanawa! Nakalimot na mo? Nga nakatog mag-alimos kahubog sa plisdaan? Ha? Nakalimot na mo sa unang panahon? Nga inyong asawa, disukahan na rin ninyo? Oh, kalimot na mo. Kalimot na mo sa unang panahon nga dili ka kapalit og bugas para sa mga anak kay unahon na yung pagpalit og kulapo. Kalimot mo na. Balag maglagat ang mata sa asawa, di lang maglagat ang manok na sa inyong sunoy. Kalimot mo na. Karon nga nakapangalaga at nakakaplag mo sa grasya sa Dios, wala pa mo mahibalo nga ang handumanan nga gihatag sa Dios kanimo sa Dios ang kabaguhan sa kinabuhi na bisan asa mo moabot. Bisag asa mo moabot, daghay mangutanan nimo. Bisag asa ka moabot, makakita makadumog imong parintig makakita nimo, moingon na unsa na mong kabay. Sa una ba yung maluban na itag sabong bay? Diba? Manauray ba yung kaukuhan sa nang sasabong? Manauray ba yung kagbuwang? Oy bay, pasensya na gabay. Kay manauray na yung kukaros bulong na kinuubay para sa mga tao kalawasan mo. Di na ko matao ng sabong, di na ko matao ng buwang. Nausan bang kabay nga? Tagduay ba yung atong ginainom? Wala lang sa Jun rin, pa still sipin ako dito himong sampul ba? Imong bana, sampul gina. Gitawag ang imong bana sa timo kalibutan. Timo kalibutan, grabe naman po na. Timo katilingban nga kahatog, sige nga bisang asa nagpuyo. Ilado. Gamatod pa mismo ni Brother John, kung akong gitigong mga akong giinom na tanduay, malumos na ko. Kung tanaw ni mo ang iyang naong, Jun Manigo, tanaw ni mo iyang naong, purag tulor na sa tanduay. Lagi. Dili ni pagyaga-yaga. Pero karon nagibago sa Ginoo, hayag pa sa tuntutok ang panagway. Nawala na ang bisyos kinamo. Abin ninyo ang makapadaot ng dunia at hitsura, ang bisyo. Ibig mo apo pa unta ka,